na day, wala. Kisugod ni ko at bahibaw ni Silver. Basta na'y dungdung ha. Kuyugi jud Jinjin adto Papa Vincent ha. Patay. Promise na'y dungdung, promise. Promise? Haban na'y dungdung ha. Kuyog na'y dungdung. Ay, salamat ako ni gawas ka, Silver. Natuon ko kang mama ni mo, ay kaya ituyo ni mo. Dita jud Silver na'y dungdung no. Nandita lang, Jud. Bati jud na. Silver jud. Batik, Jud. Oo na, nagahi lang na ako, no? Pagkatuy-tuy. Tuy jud. Tuy-tuy, Jud, no? Ay, naon sa manuin, napakdan mo ko ni mo, day. Di lagi na maayong manaway ta, day. Kay masuko ang Ginoo, anak. Bahala na itong bati itong naong si Sinper, basta masuko. Basta di lang kita manaway. Nga si Sinper o masuko, batig naong. Hindi lang kita manaway, day. Kay masuko ang Ginoo, day. Unya, ni dungdung be. Tatanood man sad. Anak ni dungdung ha. Awa sige. ni dungdung ha. Anak to Silver, anak. Si Raman Silver, anak no. Kay naon din Silver, anak Silver. Anak Silver, pinaanak naon Silver. Anak, malita, no? Maanak din no, ni dungdung no. Taas, pinanang kilay. Pinaanak. Kani ni dungdung. Pinangisa. Ano din no? Ano? Ano din mata? Bati lang na. No. Nakasan. Uy, lala, ba't pa yan na ni dungdung to? Bitaw eh. Tanood ni dungdung no. Bitaw. Tinuod. Maldita. Simple. Pero, Jinjin, di na lang ta mahibong ano eh. Ang mahibong ta, angit ang mahibong, kung mabuutan na si Sinper. Basta ni dungdung ha. Ako na, kuhaon ako, mga sanina ha. Ato ha. Ano naman sa doy? Ato man ko, Papa Vincent. Nasa? Ina ni dungdung. Ako'y day, ayaw lagi ta na day. Masuko lagi to imo Mama Pearl. Uy, mabutan mo ko ato. Unya, ni dungdung. Kung nanghid ta, Mama Pearl, di man siya sugot jud. Ay di, Jod. Di man Jod to sugot imo Mama Pearl, Jod. Kaya di man to musugot nga muduaw ka ni Sir Vincent, Jod. Na? Wala tayo mahims, anak. Tuy. Di man katungtan. Saan man na to, di? Nay, maayo ay. Good girl man kayo dahil, Jinjin, no? Sige, ang hinuon lang ito. Suway na ito, hangyo. Basin dahil yung sugot. Anak na lang. Okay? Okay. Sige. Na. Auta na. Dungdung na. Gutom ako dahil, Jinjin, eh.
Mamsi, wala ito, nanagad na ako. Nasuko to na ako. Ano man? Nung sa mano? Nasuko. Gidaan ako siya sa ila ka mariperla. Ako ipapangay ko sa ilo. Nag-away mo. Nag-away yun. Nagkasama. Pasagal na pagduda. Hangtod si Shelper, kidudahan, na nakuha ni Pare Vincent. Sagad nagsulti. Kay kuno, manyak siya siyang amigo. Posible sa kaya Papsi. Ay, di. Ayaw, pagbutang datang huna-huna. Magkasama na. Puro defamation rin na. Gahe kay pasabton mong inahan. Wala ko tinggi. Ikaw sa Papsi, no? Klaro kay ka nagapid ka itong imong amigo na rapist, oy. Ivy! Awa, maningka ka na ko. At patungay ko sa'yo na, ay data akong kubari. Kaya wak ka masayo sa bato oras na kinaya. Aw, di good. Imong migong pulis o, tuan na, nilakaw na. Pasag din, may problema na. Na, sige. Ano ba ang sumama ni mo? Yes, attorney. Mau ba, attorney? Okay, attorney. Okay. Sige, attorney, bye. Ma'am, ihatod ni Gimnas mensahero mo. Sumali. Sumisuot na, ma'am. So, plan na dito doon. Karong sunod si Mana, mag-atubang na si Vincent. Alang sa arraignment. Ano tawag ni Sir Vincent nun? Nalaway ka ni Vincent, London? Ni Jinjin na biktima sa rape. Huwag ka ba maluoy? Maluoy man po, ma'am, pero si Sir Vincent panalitan o biktima ra sab siya. Dili siya mo'y tinuod nga rapist. Duhara mong laki din London. Sa ato pa, kung dili si Vincent, ikaw di ay. Kaubo man tanin mo, ma'am. Excuse me po. Gibanhon naman sana ni mong isyuha, ma'am. Ikaw ka mo to. Di man yung ka mo to nga si Vincent ang nag-rape. Duhara man mong laki din so ikaw gid ay nag-rape. Ma'am, magkasama ng manumpa, ma'am, no? Naaman si Lord sa langit, ma'am. Manumpa ko, ma'am. Di yun itaon ako. Di yun taon ko kahimo, anak, ma'am. Uy, Pita. Pues, kay dili man ikaw, klaro na si Vincent. Lord, basta ako, di ko magkatuo man nga si Sir Vince. Nakakimuha naman. Di yun na, never in my whole life. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa